Hey guys, so nag-chill-chill lang mi diri sa beach, sila gitawag beach pero lake ni siya nya. Init kay diri kay bisag ka ng alas 6 ta sa hapon ba kanang init gyapon. Muduot gyapon ang init sa panit ba nya oh. Bugnaw kay tubig nya nindot kay diri ang ilang lake kay law mo nag-iimo ni nilang beach kay law mo kay ba. Oh. Tagapaliog na ko ron nag-float ko karon awa. What's up? Naami karon sa Lake Minnewaska. So ang ilang tawagan ni guys kay bisag lake ni kay beach. So mo ni ilahang kuan diri oh, pinaka beach na ni nila diri. Mura ra pod bayag beach. Oh, sa kong likod na lifeguard. Pero mabaw ra gyud siya guys. So okay kay para sa mga kids, di ba? Ligo mi samtang init pa kay hapit na sad mo bugnaw. So yes, ang ilahang beach diri kay lake oh. Di para sa to ba nga ang beach kay white sand, puti sa dagat, ya para diri kay lake mo ni ilang beach diri nya. Reklamo pa ka nga at least sa Minnesota na ay may maliguan ba. Ya. Dili siya nindot kay bawa siya glapok pero again dili ra ka mag-choose kung naa ka sa Minnesota, nindot ni siya as beach. So mo ni siya ang mga palibot oh. Ya dili kay mingaw diri kay Thursday man. Ito yung mga Thursday kay kung Friday, Saturday diri, grabe nagsaon ni sa mga tao diri. Ay napag-choose kay ang Minnesota known for 10,000 lakes, dili 10,000 beaches. So mo to siya nya, wara, chill ra mi diri. Later. Come on and shine, shine like a star, shining so bright, like the star that you are. Oh, shine into the future, spreading your light wherever you are. Sa special doon nga adlaw kay naipahan ba oh? Oh, homemade na nga pan nya. Unsay soda na nga pan? Juan, kanang deer. Sa tuwa kung magsugba-sugba o mga ligo tag dagat, sugba-sugba gina di ba? Pork belly, puso, barbecue dire kay pan oy no. Tutyo oy no. Pan pizza. Cheese lang. One with cheese o asado. Presko kayo oh. Oy, ligo na mo diha oy, isang taon mo. Linot kayong tubig sa lake day kay kanang kuan ba kanang init ba init niya inagawas nimo init ra pud. Di pra sa dagat ba nga bugnaw gani bali ba kung init kung udto ka maligo sa dagat iniglangoy nimo kay bugnaw. Bugnaw dire bali. Aw dili siya bali. Lisod. Dili siya opposite ang dagat kay kung init bugnaw. Ang lake kay kung init pud siya niya kung bugnaw ang panahon bugnaw sad siya. Wa ra gud. Siya. Grabe siya. Oy, oh.
Oh. Shout out to Mother. Sa kaning himo nga pansit, oh. Oh, wara good, oh. Ah, nice good ani, oh. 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 Isa. Ana ra na diri guys, oh. Mo na siya pork belly ni, oh. Pork belly. Oy, totyo. Tabunan to balik, tabunan. So nga rin guys, kay kaning ilang beach kay at the same time park man siya. Dito ka pwede mag-inom-inom. Sweet ka na. Actually pwede siya pero tago-tago lang ba kay masakpan ka pwede magka-mapriso. Ya kami nagdami bigyan mo nun kay Pinoy gyud ang inom kita dir. Yang nakatutyo dire kay niagi ang pulis ba niagi ang pulis na rubing ba. Sa among karatol lawa. Ang beer naabot sa kanang manok. Tago ba oh? Ratol naman kina naman sa dool ba? Hindi mo ganahan mapriso. Tago siya. So guys, like pansit dili lami kani kay giluto gino ba homemade di ba? Oh? Shout out to Mother Noti. No. Sa paghimo sa pansit oh. Mother. Oh. Salamat kay Mother ha. Pero ang nakatutyo ani guys, kay wa mi utensils. Oh, wala, way tinidor, way plato. So unsaon man ni? I mean kay nga naiduaan ng mga bata ba dali. Nami utensils pero duaan ni siya sa bata kana sa sand ba kanang sa dagat oh. Kaos-kaos sila dito pero hindi na mo ipakaos-kaos, kaos na mas pansit. Pero amo sa niyo kasan, oy. Diado biya ta. Kasan na ta. Pero wala sa bunay. Innovative kay uy. Wala sa bunay, ayos lang ba? Oh. Oh. Para good oh. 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 Ready na ni oh. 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 Pinoy good tao sa mga tao ni. Ha? Ha? Atong tilawan ha? Oh, serving spoon na guys oh. Di ba? Duaan niya. Ah, wa man tayo plato. Kamot oh. Oh. Pwede na oh. Ano kay mga subak bay eh asa. Lumay kayo? So that's a wrap. So at least kanang worth it ra gihapon ba diri ba no? Kay bisag diri sa Minnesota nga bugnaw nga lugar, at least ba during summer makaligo way nga makaligo ka og kanang tubig ba. Di na siya dagat. Lake lang siya. Uy, makaligog tubig sa banyo di ay. Oh, di ba kanang makaligo og ingani ba kanang kalangoy-langoy ka ba? Oh, nya. Nainitan na ka. Ya diri kay grabe gyud lang safety diri bisag taga pabagtak ra ang tubig ba na agapoy mga lifeguard. Ay, lifeguard. Uy. Oh, yan indot diri kay makasugba-sugba ka di lang jud ka kainom. Ang pwede ka kainom pero tago-tago lang. Nya actually diri ra gyud para pang bata ra gyud diri kay mabaw man kayo pero okay ra gyapon igor ka muligid para mabasa ang imong lawas ba. Yang ato siya kita-kita sa mong sunod nga. Video.